mga isyos nga aton banwa tawaan kang pagtamad sa aton kadya nga pagpanglagad. Ha? Anong mga init nga mga balita bago Bertikanay banwa kang San Jose kag Colasio? Ha? Kadya San Jose naman ang nagpanguna sa may raka nga kaso ka COVID virus kag kadya nagapangarwa naman ang Colase, no? Ligad nga adlaw to panguna ang Colase, nagasunod ang San Jose. South versus Sur nga bahin kang probinsya kang Antique. Ano ang mga nagapanguna nga mga balita sa kadya banwa nga mga tineon? Mga 800 million pesos ang na-estimate kang taga Bureau of Fire nga na-damage kang sunog sa Gaisano Grand Mall of Antique. Diyan ko na ibasi ng dabanwa sa per square meter nga presyo kang building. Hay ko mag-estimate banwa like example sa DPWH, no? May estimate nanda plus B manugpakyaw blak balay. Magputindag balay bla, no? Gina-estimate na banwa kung pira pakyaw na. Ha? Bulan na ang tanan-tanan nga square meter balay mo. Ha? Mga kabyanan. Kag ang suktanay nanda, ha? Per meter, square meter. Na. So, ang pag-sokol kang Bureau of Fire, mga pinalangga at pramati, ha? Kung ang presyo, hura ko kumaangon ng presyo kung paano na gina-compute eh. Ha? Kung ano ang presyo per meter. Kaya gin-declare nanda nga ang wall kang Gaisano daw hindi banwa garantiyahan pang riskuhan, no? Kay naterek tato kahapon kang Sabado ang wall kang Gaisano garilitik ng mga kabyanan plus ang slab kang second floor or ang flooring kang second floor. Iko sa first floor kao magwara nga slab, ha? Makabyanan mas slab ko ka second floor, flooring ka second floor kag daw bali nakakisami ka daw bali nakaserbi kisami kang ground floor. Garilitik naman to mga pinangga man nga tagpramati, no? Ha? Kay as of yesterday, may gainaso gapon pero puti ng klase aso sa Gaisano Grand Mall of Antique. Kag ang development waay pati ginbuyan nga statement ang tagdumarahan kang Gaisano Grand Mall kon ha i-restore nanda ang Gaisano, ha? Matukod sanda uman, mga pinalangga nga tagpramati. Pero kung hindi, sandabi, example, mag-decide na magtukod uman kang Gaisano sa Antique, so it's a bad news for us. Sabihanan, kay for almost 10 years nga operation kang Gaisano, raka ka mga inadlaw ng Gaisano Grand Mall of Antique nangin part kang atan mga itinerary mga kabyanan. Makanti mo mag-birthday kaw, agto tatos Gaisano tutungumpra, mag-Christmas, mag-New Year, kung ano-ano lamang mga pinalangga nga tagpramati. Ginisip-isip ko nga akan bayo gin bakal ko sa Gaisano mga kabyanan daw puro gid. Daw puro gid ugaring iba gisi ren. Istoryahan tayo karon sa ating pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Diyay mga kabyanan, ang balita rito sa may Indonesia, kundi fully ang anda rito mga health workers, ang fully vaccinated na, mga kabyanan, apang natapikan gyapon kang COVID virus. Ano ro gyabanwang explanation? May explanation ang pinanatan ng doktor. Ilabirgit sinuto doktor sa Western Visayas Medical Center
nga na-interview kang isang kawaragwagan, ha? Nga nakambal mga kabiyanan, nga pwede gyapon kuno matapikan kita kang virus. Bisan pa nga na bakunahan na kita, ha? Pwede gyapon matapikan kita kang virus, bisan na bakunahan ron kita. O garing, ang severe nga sitwasyon ng tao, hindi makita, bangad may panaming na kita. No? Pero ang punto nga kung kamalamang tao, nagaluya resistensya na immune system na. Ha? Kang example, kung nagpositive ta nabi sa COVID, ay ura man tigrantiya mga kabayanan, ang nabakunahan ikaw, what will happen to you? Because ang virus nag-attack sa aton immune system. Kung luya, kung luya immune system ta, ang body armies na pakikaway sa virus, mga kabayanan, ang gagamay. Ang vaccine nga virus man ran. So kung gagamay ang aton body armies, alang-alang man ito nga suluhon lamang banwa kang mga virus to, nga gin-inject man sa lawas ta. So, there is a big possibility gihapon, mga kabiyanan, nga mapatay gihapon ng tao bangod sa COVID. Istoryahan ta ron. Sa aton nga pagpanglagad, ang sekreto, mga kabiyanan gali, ha? Kinanglan taas gihapon, mabalik sa general principle, kinanglan taas gihapon ang imo immune system. Ha? Kay man, may iba nga mga baksin nang ipik na lawas, ginapukaw nam lang imo body armies. Ginapukaw na bla. Ha? Nagatao signal. Ngaot, sinudlan karon kang makamamatay nga virus. Ano imuon mo? Oh, tigin pa-active na to, ginpukaw na man, kundi amo tumaway, kung nami immune system mo, amo tumaway, maperde gapon. Ang ginatawag virus kang COVID, no? Ang corona virus, na ang punto karon, bisa na-inject karon, na-injectan karon, fully vaccinated karon. Kung ang imo body armies, nagamat-amat bandura, bangad galuyang imo immune system kay malam karon, ano matabo? Alang-alang lamang rito banwa nga ang virus ang inject nimo to, nga baksin mo lang tumaaway. Kung baga paralisado man kaw gyapon, mga pinalangga at pramati. So there is a big possibility na mapatay ka man gyapon sa virus. Ang imuon tagli nga sikreto rug yak ko nanda. Ha? Kun ang tao madatkan kang virus, kang COVID, matumar kaw kang mga bulong, mga kabiyanan, nga antiviral na rata na. Ha? Bakan lang timo kung galuya immune system mo, amor banwa, ang maaway na lang. Ha? Mga pinalanggat ang pramatik. Ang goon kay ba na ang bakuna ay tilinlain dyan nga mga ipik, alinlain man ang mga bakuna dya, kundiin nga nasyon naghalin man. Lain-lain man niya ipik da. Wara ka dyan kapatay man ka virus. Ha? Immune system taman gyapon nag-aaway. Ginapukaw na lang. Dapat mag-active. Oh. Di ko magamo ka dyan, imnan nyo lang kang antiviral. Miyad, pag nag-inam, kung miracle oil, di ko magamo ka dyan mga kabiyanan mo. Ang oras, istoryahan na dyan karon sa ating pagpanagat. Karaka dyan, ang imuon nyo na lang, ma-maintenance na lang kamo. Ka mga tanam nga antiviral. Ha? Inam mo kloy laktan nyo ka nga. Baw, pertik pait ang pertik pait ang tubig mo irapon. Ha? Ang diyang lagundi. Oh, lakga mo kloy laktan nyo turmeric, laktan nyo dahon ka nga libhon, kag daktan nyo dahon ka biyabas. Na, antiviral ran. Di treken takot din patay ang virus, mga kabiyanan. Napabaksin ka, ura magkagutgrantiyag, banwa nga hindi kamatapikan kang COVID. Ha? Mga kabiyanan, amura kinanglan ko no, dapat nyo hibaluon ang mga
Vaccine gali dapat may buluan taman. Ang epekto kag kung ano ang paano naga-epek ang mga vaccine nga nga gina paturok ta. Hayang punto tabla. Sobra ta nga sarik vaccinated ang takanoy. Protektado ran takan. Mga pinarangga nga tagpalamati ay sobra mo nga sarig. Makamianan, wag tang liya kapato. Amora gali kinanglan adlaw tumar kagid. Kang antiviral ay just in case may COVID kaw, amo tanato ang garantiya nga makapatay lamang man banwa. Di may mga tanom dyan nga antiviral, ura man na ginabakal. Sus Maria Jose. Radahon ka biyabas, lagaan nyo blang isang-isag. Tanan nga maugbos ang daon biyabas, ibayuhan nyo ka. Imnado adlaw. Sakitin nyo kinagaway kang baksin magbiyanan nga. Kagatrekan nyo kung ano epekto baksin sa lawas nyo. Mga kabyanan, hayrikto sa Indonesia, mga kabyanan, ang tong mga health workers, ay, noy, nagparasitive gyapon sa COVID, kag tapos, iba to nagatinga naman. Anong vaksin mo automatiko sa inubak kung ito gininjik da? Ang Indonesia sa inubak kan gamit da, di ba? Ay may dyan iba karabanwa nga mga vaksin nga ginapukaw na lang ginapa-active na ginapukaw na nagatao signal sa imo immune system sa body armies mo. Ops, ang soldado klawas na bla? May soldado na mo, mura lagi ka darabar mo, almalite. Kailangan mo ang virus karan kung bakit laman immune system mo. So, hindi ka magpabaksin man, matapikan ka, pero patiyan ng gyapon immune system nyo. Manaw, pira ka porsyento karamatay nga bakit immune system daw, man. Iba gani, home quarantine lang, kaka-recover man naman. Because ang body armies nanda, amo ang grabe. Ang immune system nanda, amo ang nami. Kag bakit, mga kabyanan. That's why mapatay naman gyapon sa pagkikaway ng dato, gaaway na sa sulod mo. Kalawas mo, mapatay naman gyapon ang COVID. Di karon nagpa-inject ka o tigulang ka o, makuon ka nga protektado takenon ka nga baksin nugay taken. Madatkan ka man gyapon. Paano mo explain ang natural nga sistema, nga ang tao kung malam, ang iding hindi taman banwa pagnganay, dana tanaragin tagna ka Diyos. Nga kung gaiding o kung nagamalam ang tao, galuya immune system na. Garantiya mo ang vaccine nga gina-inject ni mo. Hay kung ang body armies mo, 1,000, gin bakunahan ka magapukaw to kag mangin amo to nagapukaw nagapaktibo kang mga body armies mo ay gaidad ka kuon ang kamaturan nga nagagamay ang body armies lawas mo kagahina immune system mo ay ko ina immune system mo body armies mo ina man gagamay butang ko gimo alin sa 1,000 nagimo naman sa 200 iawayon kang vaccine nga to hay bakang to ti antiviral ibang itik na lawas na hura gyapon kulan da nag-inam ka mga kahoy dahon ng antiviral kundi kundi na immune system mo kundi amo pa ito makabulik patay lamang man na amo na banwa nga atan yung ekspirasyon kundi analyze ta ang hambal ka mga medical practitioners ta karon ka mga doktor na bisan na bakunahan ka kung hina immune system mo, may garantiya gyapon nga matubuhan ka o kag mapatay ka sa COVID. Alas 8:26 sa atin nga pagpagalagad sa sabat sa likod sa mga isyo kag ang mga balita, mga pinarangga nga mga tagparamati sa pagpasiplat kang sitwasyon politika sa pungsod, ang nagagawa nga balita kung hindi maglagan si President
si President Duterte, ha? Makabiyanan, bilang Vice Presidente, ang kuha na to. Si Congressman Romualdez, panlagnan ko, Tagalite. Sino manlagan Vice President? Ha? Kaya nagawa naman, mga kabiyanan, nga si Bongo Presidente, kag si Inday Sara, hindi sanglit, hindi gusto manilikong, na maglagan si Inday Sara President, diba si kung Vice President, okay pa. Mga kabiyanan, ano tanadya kay Bongo nga pwerte karapit sa Presidente, no? Ha? Amo dyan nagagawa karon nga balita nga si Bongo ang mangin standard bearer kang administrasyon for President kag may posibilidad running mate na si Inday Sara Duterte. Kung pwede mamatabo, no? Pwede mamatabo. Sara Duterte, Bongo. Galinti ang desisyon sa presidente. Kung taana lang pa naman pambala, nalayan pa ka to. Hindi ko gusto si Sara, ang bata, kung amangin presidente. Ha? Hindi nagmingid man la gusto, bangad ang napusuan na, bagkat bata na, kunis Bongo. Istoryahan tanya karon sa aton barwa nga pangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita mga kaabyanan. Ang aton oras alas 8:29. Ang aton nga pagpangalagad gay marog si Mayor Jerry Nicor, kang Banwa kang Barbasa kag ABC President Bobby Nicor nagakoon Oswag Barbasinyo. Amo man si member rami ni Cesario may pagurikid-kid sa mga pumuluyo sa Banwa kang Barbasa kag si Mayor Bibong Baraday kang Lawaan, mga kabiyanan ginatutukan na gid ang tanan nga COVID problem kag health concern kang ana mga pumuluyo sa Banwa Lawaan. Amo man si SB Papamay Filber Medina kang Tibiao, bisan ano oras diyan tunan mo kag mabugno masukalaw mo ginabugno na giri kanoy. Kag si SB member Bibo Qualdinlim tagiya ka Tibiao bikiri ka balikat tinapay ligaw na sa kadya sa Burusogin ang Tibiao bikiri nga tinapay. Kag bukas man ang Tibiao Construction and Supply ang kabiyanan diyan sa Banwait Tibiao. Okay. Mga kabiyanan, grabe ito na ho. Grabe, no? Sa kasapatan, ang epekto kang Ruming Antonios Miraculowel hindi matuwadan. Raka nga ayam ang naayam. Bisan ano blatian ka ayam da, ga paluya, ga musundugo ayam da, ga suka-suka man ayam da, ga hindi kapanaw, baboy, baka, pati manok. Raka ga buruhi. Minutos lang lit na no yung epekto kang Ruming Antonios Miraculowel sa kasapatan. Example, manok mo gloy-loy ng ulo. Paim na lang ka Ruming Antonios Miraculowel kung injeksyonan na katagabal drama ito, injeksyonan na. Minutos lang no yan. Gatad lang pamanok, manok. Amo dyan mga kabiyanan, kagrabe ang anak dyan nga, epekto. Ka Ruming Antonios Miraculowel. Si Toto White na kanyang hura kagamit mo. Mga kabiyanan ko, na kanya ka ito magamit. Kaya sa karako, testimoniya, bisan diin lang kuro dyan magagtuman, kalibot-libot. Raka, mangkota na kanya kung anong ipik kang Ruming Antonios Miraculowel. Mga kabiyanan, kung na mo dyan ginatumar-tumar nyo, ginahimo nyo maintenance, raya kamo mga kabiyanan sa balatian, kag sa at pagtapik kang virus sa lawas nyo. Kita mo, tanan-tanan, purbahin nyo bla. Bisan ano kagrabe sakit kabusong nyo. Bisan gina-dehydrate ka mo. Saka pamuson nyo ron. Gina-dehydrate ka mo. Any stomach disorders. Testingin nyo. Imni ka Ruming Antonios Miraculowel. Imbis magpa-admit mo sa ospital, maturugan ka mo, kag mamanan, garantiyahan tak mo.
hindi ka mo ma-admit sa ospital. Kung amo niya tumaron nyo, mga kabayanan, kaya di pirak ninyo na gina-admit sa ospital. Nagsakit busong mo, galubid yung sakit. Ha? May dyan kisa ka nga ti diarrhea na niya. Grabe yung bakterya, linibor ka bakterya sa sunod busong mo. Ti, suka ka o muson ka, patay pa si mo. Ha? Ti, burhot muli mo. Kaya, mabusa ka tubig, hindi ka mapatay. Mamubanwa, kung kulang na tubig sa lawas mo, nag-malfunction, simultaneously, nag-malfunction, ang tanan ng organs mo, mga pangluya tao. Pero, kung katumar ka mo karuming Antonius Miracle Oil, mga kabyanan, mapuot na noy. Mapuot na. Amo diyang oil nga, pwede ita na may inom. Nga kung hindi ka man kapamuson, pamusunon naman ikaw. Rakot testimonier ka rin. Hindi ka man, kung kapamuson ka nga basa, nga ma-dehydrate ka rin, pabilugon naman ang imostol. Amor banwa ang ganami. Anti-cyst, anti-cancer, anti-tumor. Tanan nga bukol sa lawas, outside, inside, kaya na banwa nga tunawan. Ano lang ang nagtristing niyang ura na maayad? Amora nga ang iba nga reklamador, ura gid man kaayad. Hay example, kung sige bit na nagamit mo karuming Antonius Miracle Oil, may bukol ikaw nga daw gamay-gamay sa itlog. Sa kasmana lang gamit mo, actually ang dipindira mo sa kalawidin na kinamatyag mo. Mga sambulan galit tumaayad na karuming Antonius Miracle Oil ay may makaso ka nga tag sa kasmana lang. Galing ang oil na kakuon, kung kan-o, san-o na kaya nga pa kapusan. Kaya na to, sa kasimanap lang andang nga gamit-gamit, urak tipik to, urak nagkapos, untata na. May ibat na to ang sige-sige na, ay nag-ayad gid man. Mga tatlong lismana ang ipik kang bulong, sandat na blatian. Hay dipindi sa taho. Dipindi sa taho, kung kan-o na rin banwa, ginumpisa batyag ang problema na amo na nga mabuol na, pero tauan mo kapasensya kung mga bukol-bukol ng rabanwa nga gusto na tuhawan. Kita mo ang mayuma katagabugasong to, ginapapreparar ka doktor, mga kabyanan, ka 150 mil, makanti mo 150 mil, 9 cm nga mayuma, makanser na sa ubari, sa trakadlaw, Di kung nagatumar lati mo sambulan katuban, Si Mrs. Escoton to, mistra sa Kubay South, Bugasong, Kung sambulan lang imo tumar-tumar, makon ka ura tipik, nikbol. Ana no, igintyaga ana. Mga 6 ka bulan, nga tumar-tumar na, ang gasto na sa bul-bul ka Miracle Oil. Ura ka ni banwat 5 mil. Tunaw ang ana nga mayuma, mga benan. Ang ana mayuma, mabuol, kag nabuol, in 1/2 year. May dyan man mayuma, nga taga-takod to South, Bugasong, nga nabuol, sang kabulan lang, bangad, bata pa. Wala ka parehas. Depende sa kung ano ron rin kalawit imong nabatyag, depende sa kung ano kalawit, ginasupleran kang tao, ang ana nga, ginadaradara nga blatian. Amuran. Kita mo, lain-lain date. May dyan mga mabuol, tana lang in a shortest period of time. May dyan man medyo lawid-lawid ang sara na buol na sa sanga tao. May dyan malawid-lawid pagit sara. Depende sa sitwasyon. No? Nakikita nyo? Hanggang suka, dugo. Menstruation, kaya na irregular eh. Kasuka, dugo. Kamuson, dugo. Oy, my goodness. Amo yang ako mga amor yang epekto na konta ka kiba na daw maligid na takang kanyaming ko no madagaan pa kiba epekto na kanyaman mo. Raka-raka, tarang testimoni mo. Ura, takan gambal nga ako, gambal nga. Amo yung maayad na. Raka-raka, tarang testimoni, tao, tarang testimoni. Ura, takan gambal. Sanda ka hambal, nga naayad ta na sanda.
Ang oras mga kabyanan, alas 8:37 sa ating pagpanagan. Gaymaw ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, mga kabyanan,